So, good morning mga madlang people, no? O, mao ni ang among na-harvest nga utan karon, no? Mauna mo Ayan, ang mga lodi, tunuan no? karon. Gata. Mintas, Manggata siya, no? nag-ulan Narita kaayo nila. sa gawas, no? Sa ato pa, At mo na ulong. siyang butang Kalabas gata. sa Mo na siya tangkong. mga kaludi, ma-presko pa kayo nga gulay, no? Tangkong o kalabasa o talong para sa prepare na na muna para sa among tinunuan. Karon maluto natong tinunuan, no? Diretso na ni mga ludi. Diretso na luto na siya. Palami kaayo ihigop ni sabaw sa tinunuan na ang ulan po nagbanad kay sa gawas mga ludi. Mao na shout out sa mga mahilig sa tinunuan. Ako no mahilig jud ko sa tinunuan mga ludi. Mao jud ni akong paborito nga pagkaula suhanon mga ludi. Na siya paborito kay nako na siya mga lodi, no? Kusog sa ulan samtang uban niya nagbasa-basa ang gawas mga lodi. Kusog kay ulan manggod mo na siya. Ang uban nang dula, nang sumbagay mga lodi, oh. Enjoy kay sila sa kusog kay nga ulan. Kami hari karon higop-higop ni amin ang tinunuan. Shout out sa mga mahilig diha sa mga tinunuan. Love you mga guys. Thank you sa pagwalay sawang pagsubaybay sa maong video. Thank you so much mga kalode. Salamat kayo. Wow na properting. Enjoy sa ubang mga tao. Basta ulan na gani. Paborito po na ko ni mga inani no, mga lode. So, shout out. Bye-bye sa tanano. Salamat kayo. Maayo ang tanan nga malikayon. God bless everyone. See you in next video mga kalore. Bye-bye.